kanapos. Olo. Wala ka kusog sa bahay. Patay ang tubig. Lo, kadakwa na. Hello, grabe. Wala pa dayon. Wow. Lord. Wala, dali kin dali na. Dali na. Grabe ba dayon. Lo. Wala, dali na. Hoy, dali ah. Wala, ang tubig. Wala. Ala, ang tubig. Ala, maano tayo yung kwanta. Ang tubig. Agus, biraha. Ala, agus. Era, di na nga. Pasantay na lang ka. Okay, kapalungkuyaw kayo na diha. Dili na kay. Tara mo ka na usod ya. Kami na dipusan niyo plato. Dili ikaw na. Tanawa o. O na, tanawa o. Na. Dili na na. Awan o. Yung siya. Kusuga. No, barago dayon dito. Sa tabukan. Sulod dayon sa Katisara? Dito ni dai, dito ato. Sulod dayon sa Katisara? Wala. Ikaw. Wala, nas Katitilma. Kayo ba?